Maayong adlaw kaninyong tanan. Ano sab kita, kini ang inyong nga tuang nga programa sa TV Apollo Punto Argumento, gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International. Igsuon ninyo sa pagtuong Katoliko sa RJ Seno, uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So ang atoang tawag ining topic or ang atoang isgutan nga kining mga pagtulunan sa atong mga higala nga mga dili Katoliko nga mo'y ginalabay perminti nato. Di sila motuo og tawag ining mga santos, di motuo og purgatorio, di motuo og tawag ining pag-ampo para sa mga patay, dili motuo sa mahal nga Birheng Maria nga tawag ining inahan sa Dios. Actually, daghan kay silang mga dili tuuhan, ngano man tungod aning ato ang titulo sa atoang topic, dili sila motuo kung dili mabasa sa Biblia. Pero ang problema man gud ana kay bisan sila gani mismo, daghang mga butang, daghang mga doktrina nga dili gitawag og mabasa sa Biblia. O for example, kanang ilang pagtuo sa ilang mga founder, sa ilang gitawag og mga sekta, wala biya na sa Biblia. Dili lagi na mabasa sa Biblia letra por letra. Kanang mismong pagtuo nila nga kung dili mabasa, dili tuuhan, why apostol, why gitawag og kining mga disipulo sa mga apostol nagtudlo nga kung dili mabasa, dili tinuod? Ngano man kay sa first century eh wa man sila gibit-bit nga Biblia. Oh, basado ng tawag ining balaan kasulatan o ng suri-suri ba ng mga apostol nagbitbit og Biblia kay para tawag anang tama ang ilahang gitawag og assertion na kung dili mabasa, di tinuod? Og never na gitudlo sa mga apostol nga tawag ining kung dili mabasa, di tinuod. And at the same time, si San Pablo mismo, first Second Thessalonians chapter 2 verse 15, sulti pa ni San Pablo, "Hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug sa sulat." Kanang word man nga tradition, it is a thing, doctrine or practices handed down from one generation to another generation. So buot ipasabot, dili na nakasulat sa Biblia, pero nang hingusog ka na, makapalig-on ka na, or makahatag ka nagdakong pagpaklaro sa mga butang nga nakasulat. Ngano man kung tungod kay dili nato ma-interpret, di nato masabtan ang balaang kasulatan kung wala tay gitawag og tradisyon. Ngano man kay mismo ang Biblia was a product of tradition. Dili mo gawas ang Biblia kung walay gitawag og tradisyon. Muna kung mingon sila nga kung di mabasa, di tinuod, pangutan ara gud ng mga practices nila. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang inyong mga pastor tinuod na? Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga tuuhan ninyo ning maong tawhana? Unsang sita sa kapitulo bersikulo nga gitudlo sa mga apostol na kung dili mabasa, di tinuod? Wala na sa Biblia. So kung tindugan gyud nila nga kung dili mabasa, dili tawag yung tuuhan, dapat sila una mismo di mo tuo sa ilang kaugalingong pagtulunan kay halos ang mga pagtuo nila nga gitudlo dili og dili mabasa sa Biblia. Unlike sa Simbahan Katolika Apostolika Romana, ang ato ang gisandig sa balaang kasulatan, katong esensya sa doktrina nga gitudlo sa mga apostol, katong una mga katawhan kaniadto sa Daang Testamento, mao kani gitawag og barahan, mao nakatudlo ang Simbahan Katolika sa mga butang o sa mga doktrina nga ato ang gitawag og tuuhan. Ngano man kay ang gisugo sa pagtudlo dili man ang Biblia, kun dili ang gisugo sa pagtudlo ang mga apostol. Mao bitaw nga naay Biblia, naay gitawag og nakasulat, ngano man tungod kay mas nauna ang teacher kaysa gitawag og libro. So, yon. So, sa wala pa nakapag-follow sa atoang page, i-follow ninyo ang atong mga page, RJ Horolan Sandro II TV, Apulia Punto Argumento page, ug Kuya Apologies TV page. Pwede sa mag-send din na og Facebook stars. And also sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang mga channels nato, The Lay Catholic Apologist International Official, RJ Sandro II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mag-send na og super sticker, super chats, and the super thanks. And yon, sa mga Katoliko nga gustong mutabang sa atong program, pwede niyo ipadala ang inyong tabang ug suporta sa atong mga account numbers nga nakaroon din sa mga screens kana nagadagan nga information, ug pwede submit ninyo i-message sa ato ang page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan daghan kaayong salamat in advance. Ave Maria, Viva Cristo Rey.